Tukuro na ang pinakaunang flyover sa Zamboanga City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, gikalipay sa mga Zamboangenyo ang bagong proyektong flyover nga dugay na gayud gilauman nga masugdan dinhi sa Zamboanga City. Ginasugda na ang pagtukod sa pinakaunang flyover nga mahimutang sa Santa Cruz Governor Camis Road, Zamboanga City. Ang maong proyekto gipunduhan og kapin 361 million pesos gikan sa national nga kagamhanan. Ang maong proyekto pangunahan sa Department of Public Works and Highways 9 ug sa pagtambayayong sa Zamboanga City Engineers Office. Mulungtad kuno ngadto sa 2 ka tuig ang construction niini. So pirma kita el executive order para man close el two inner lanes akin na Camins and Tetuan Highway para pwede ka pursige el construction. Dakong tabang kuno ang proyekto sa kasulbaran sa problema karon sa trapiko. 437.7 linear meter ang length ng natin ng flyover natin na 4 lanes, equivalent to 4 lanes. Isang papeles lang daw na dapat pirmahan para mag-go na kami. So we will enclose the 2 inner lanes so we can start. We should be proud of this historic project na ito, na first time in Zamboanga City to have this flyover project. Sara, gipasabot sa Zamboanga City LGU ang kining proyektong pagbutang og flyover para kini sa kalambuan sa tibok Zamboanga City. Busa malaumon sila nga suportahan kini sa tanang motorista ug tas-on gayud nila ang pasensya sa posibleng paghuot sa dagan sa trapiko. Sara. Okay, dagang salamat, Efren Mamak.